Ania ang Tolomanon, Arca, ang barko nga naghatag og impormasyon sa katawhan aron magkabot ang mga damgo. Arca, muluwas sa katawhan aron dili malumos sa mga hiwi nga pamaagi sa atong kagamhanan. Arca, ang mudala sa mga bulanon sa Panaw aron magkabot ang mithi nga kayuhan sa tanan. Sakay na sa Arca.